Live Report. Ang Mactan Cebu International Airport, MCIA, ang ikaduhang pinakabisi nga tagpahanan sa nasod. Midawat og dugang mga pasahero sa 2025 bisan pa sa dagkong mga hagit sa maong tuig. Ang traffic sa pasahero sa MCIA niabot nga doon sa 11.6 milyones ka mga pasahero. Gipakita sa datos gikan sa mga operator sa airport. Ang mga numero gihubad sa ka rate sa pagtubo nga halos 3% gikan sa 11.3 milyones pesos nga gipose ni adtong tuig 2024. Ang mga domestic nga mga biyahero nagpabilin nga nanguna nga maoy labing daghan sa mga pasahero sa MCIA og ang kadaghanan gimaneho sa mga bag-ong walay hunong nga mga ruta o mga inisyatibo sa koneksyon nga mga gilusad ni adtong tuig 2025. Ang tugpahanan naglusad usab og eksklusibong direktang mga biyahe paingon sa Siquijor, pinagi sa Sunlight Air o ngadto na sa San Vicente sa Palawan, pinagi sa Budget Career nga Cebu Pacific. Ang pag-usbaw sa trapiko sa mga pasahero sa tugpahanan sa Mactan nagpakita usab sa pagsaka sa panginahanglan sa pagbiyahe sa kahanginan, pinaagi sa Sugbo nga nagpadayon nga nagsilbing yawi sa ganghaan sa sentral ug habagatang Pilipinas. Ang operator sa airport nga ang Apoitis GMR Migawide Cebu Airport Corporation na mibutiag. Para sa itong mga katropa nga mga kalalakinan, kinsa na problema na sila lawas ng kalipay. Karon mga katropa, di na ka na nga ikabalaka. Kumikan kay, ang Turbo Dietary Food Supplement for Men, mapalit na kinisa yung mga suking butika. Sa Turbo, wagas ang lakas. Alang sa nag-iusang Pilipino para sa Pilipinas, kini certified Turbo user, katropang Philip Sarojano, XFM News. XFM Report.